Ang among silingan na bag-o nahuman ilang balay. Nindot kayo ay. Dagko as mga balay jud diri ay. Bago pa gani siya nahuman na balay, naa na siya mangga. Tanawa ang mangga ako kuan focus. Dara. Nindot no? Naa na siya mangga. Duha ni siya katuig kuan ni siya gibeld. Kay naabot ko dire taod-taod gikuan naman ni siya. Duha man ni siya ka area na adring usa ay. Nakita naman ko dres bintana. Naglimpyo ko aning bintana sa akong alaga. Ganahan mo kung tan-aw sa ilang balay kay puti kay stan lagi. Nindot ilang ground ay mga kuan sa bata duwaan. Nasa mga lubi dito ay daghan kayo sa diyan ilang tinanom. Dagkuan jud mga balay diri ay. Please don't forget to subscribe my channel. Ate Bistak ng Bantayanon. Thank you.